Maayong gabi sa atong tanan, alai nagabin-an nagyud ta. Salamat kayo sa Ginoo kay tagaan ninyong panahon ang pulong sa Ginoo. Ano lang ko share sa inyo gamay basahan na ako sa pulong sa Ginoo sa Mateo chapter 7 verse 21 to 23. Dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Dili daw tanan makasulod sa langit igsoon. Kadto lang daw nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ni adtong panahona daghan unya ang mag-ingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Ginoo? Naghingilin sa mga yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Igsoon kabalo ko nga kaila ka sa Ginoo. Ang Ginoo walay lain kundi si Jesus Christ. Ug igyon ang Ginoo igsoon, dili daw tanan nag-ingon, Ginoo, Ginoo makasulod sa langit. Kadto lamang daw nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. So ang pangutana karon sa atong kinabuhi, gibuhat ba nato ang kabubuton sa Ginoo? Unsa may kabubuton sa Ginoo igsoon? Ingon ang Ginoo, kinahanglan usbon ninyo ang inyong mga panghuna-huna, usbon ninyo ang inyong pamaagi, ug inyong ipausab ang inyong kasing-kasing sa Ginoo ug aron masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo. So igsoon wala nagilain makausab sa atong kinabuhi kundi ang Ginoo. Kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, diha nato makita ang kabubuton niya na gustod sa Ginoo magpakabalaan ta. Grabe, di na ko na mabuhat, Brad. Kay kana imong giingon nga pagpakabalaan lisod kay na buhaton. Igsoon, ingon na Ginoo walay imposible kaniya. Ang Espiritu Santo mao nay magtabang sa ato magbuhat sa kabubuton sa Ginoo aron maghatag sa ato pagpugong sa kaugalingon og di nato mabuhat ang gusto kayo buhaton sa atong lawas. Pakikilawas, paghubog-hubog, pagpamakak, pagpanumbag, pagpamalikas ug bisan unsa pa man nga mga buhat sa atong lawas. Kay mao gid na siya ang atong kontra igsoon ang atong lawas. Mao ni siya ang lawas nung kaibog. Una nga kinahanglan ingon ang Ginoo magpakapuno kamo sa espiritu. Ang Espiritu Santo mao nay magkontrol sa ato nga di ta makabuhat og sala sa atong lawas. Kay kining sala mao ning gusto kayo buntugon sa Ginoo. Gusto niya nga wag tangon na ni kay kabantay mo kung nagbasa mo Bible, si Jesus Christ, iyan na nang giwakasan ang tanan sala. Nagpakamatay na sa krus. O kinahanglan, wag tangon na ang sala. Tungod sa iyang dugo, ipasaylo ta. Una iyang purpose, siya na mismo namatay sa krus aron mawagtang atong mga sala. Ug mo ni so ng atong problema diri sa kalibutan, nga daghan pagid kayo nga sige ubuhat og pakasala. Ug nag-ingon nga, Ginoo, Ginoo, nakailaman ko nimo pero wala di siya nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. So wala ko ikaw gihukman kay kabalo ko nga nag-struggle pa ka karon sa imong lawas tong kaibog. Napay mga panahon nga maghubog-hubog ka, magsigarilyo, bisyo. Igsoon pangutan-a lang ang imong kaugalingon kung kanang imong gihimo kabubuton ba sa Ginoo. Kabubuton ba sa Ginoo, mupatay ka, kabubuton ba sa Ginoo nga mangawat ka? Kabubuton ba sa Ginoo mangilad ka, mang-scam ka, mandaya ka sa imong mga sikatao? Igsoon nagingon na Ginoo sa iyang pulong sa 10 Commandments, naa siya'y kabubuton diha, gihahang balaod nga ayaw mo pagpatay, ayaw mo pagpangawat, o simbahang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, watay lain pa, ay pagsimbag Diyos mo na iyahang isugo sa tuha. Og daghan pa kayo na kung basahon nato ang Biblia. Diyan nato masayran ang kabubuton sa Ginoo kung atong abrihan ang atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Sama karon nga nagsangyaw mi sa iyo karon sa inyong mga kasing-kasing. Gusto sa Ginoo nga ipaambit ang mensahe sa inyong kasing-kasing kay mao ni ang kabubuton sa Ginoo. Na isangyaw ang iyang pulong aron daghan maluwas kay ang Ginoo igsoon
nagpaabot siya sa ato sa langit. Kitang tanan, way gipili, ingon ang Ginoo sa Hebreo, nga kitang tanan, muagi yung kamatayon. Pagkatapos siya, nahukman ta sa Ginoo. O sa dihang hukman na ta sa Ginoo, ison, nakabalo na ta sa kabubuton sa Ginoo, wala na ta nagbuhat og pagpakasala, din kita ison, pasaylo na sa Ginoo, gidawat na niya, wa na tay kaangay kahadlukan pa. Ang kulbay so napatay gibuhat nga sala nga hilom nga tago lamang og ikaw nakabalura na igsoon. Muna nga pangayuas sa Ginoo nga wata ka hukmi nga napakay ginahimo nga di maayo nga butang gusto sa Ginoo nga imo nang usbon ng imong kinabuhi. Kay dili tanan nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa Dios. Apan kato lamang nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo nga muundang naka sa pagpakasala. Kay mismo ang Ginoo minaog na diri sa kalibutan aron buntogo ng sala og yang gilansang yang kaugalingon sa cross aron mapasaylot ato sa atong sala. Muna ang kabubuton sa Ginoo, undangon ang sala og igsoon kung gusto nimo dawaton ang Ginoo karon sa imong kasing-kasing kaming tanan makasasala pod kaniadto daghan mig mga gihimo nga daotan og ang Ginoo gid nagbag-o sa amoa pinagi sa grasya sa Ginoo. O grasya ra gid sa Ginoo na usab mi. Gibag-o mi sa Ginoo mo na nga gusto pod sa Ginoo makadawat kag kausaban sa imong kinabuhi. Pinagi pod sa mga tao nga nagsangyaw sa amoa, nausab pod mi. Ug isulayan na mo ang pagbasa sa iyang kabubuton maong pulong sa Ginoo. Kung sa igsoon nawahagon ko mo sa usa ka mga pagampo, magampo ta, dawata ang Ginoo karon, nasayod ko nga gipangita kaniya. Dili sulagma nga niyan himi diri nga walay katuyuan ang Ginoo, gipangita ka, kinsa man ka naglingkod, nagtindog, nag-standby, nagpaabot sa jeep, bus, dahil gipaabot, nag-text, kinsa man nagtinda. Pangayua sa Ginoo karon nga magampo ta sa Ginoo. Igsoon, magampo ta atong pangayoon sa Ginoong kasing-kasing nga mahinulsulon og dawata siya karon samtang maduna pay higayon. Ingna lang Jesus Christ, yabrihan ako akong kasing-kasing, pasaylo ako sa akong mga nahimo nga sala. Nagtuo ko Lord nga walay lain na makaluwas na ako, makabag-o, hindi ikaw lang, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Ginoo suba ko Lord, gusto ko makailapan nimo sama sa mga igsuon nga nagsangyaw Ginoo karon nga giusab nimo sila, pakitapod ko sa imong gahom Lord nga giusab ko nimo. Tangtanga Lord ang akong mga sala ug sa dihang mo pauli na ko nimo Ginoo, aduna ko'y kasiguruhan diya sa kalangitan Lord nga mag-uban na nimo hangtod sa hangtod. O Ginoo, akong dawaton ta ka sa tibok ng kasing-kasing. Una-una ko sug kalag. Amen. Ang igsoon, maayong hapon, maayong gabi sa atong tanan alai. O thank you kayo sa inyong panahon nga naminaw mo sa pulong sa Ginoo. Inauton ta nga dili lang unta ni karon lang, kundi magpadayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Aduna mi YouTube channel, Yahweh Ministry 102. Diyan ninyo makita ang mga message sa Ginoo. Wala na mo kuan mo, may nagkuan na nag-generate nga kwarta na mensahe ra na sa Ginoo para lang ma-share ang pulong sa Ginoo sa katawhan aron nga makapadayon yung pagtuo. YHWH Ministry 102, search lang niyo sa YouTube o padayon mo paminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat kay sa panahon. Hangtod na pod sa sunod na panahon sa among pagbisita ninyo sa alai. Kami di ay mga born again Christian, libre na ni walay pangayoon na mo o kaniya lamang tanang himaya tanang dungog. Glory to God. Amen.